kap? Manalay. Pila man kap? Gana sa gulay. Pila gani? Ay, kay bahala day ah. Pila man? Ikaw ra gulay. Sige kap, dara kap. Salamat kap ha. 20? May pero ko ayo ang motor ay. Patagal. Yung mga ka-Lion Cup, mag-shout out ni Aimee sa among mga top engager o sa mga kusog na mo comment, kusog na mo like and share. Sa dili pa na mo i-shout out ang among mga top engager, i-like ug share po ang among mga videos. Okay, og kinsa to magpa-shout out, comment lang mo sa dili nga video. Okay, mao ni ang among mga top engager nila ni Miraflor Acaso, Catherine Ornapia, Jilly Trinidad Inot, Elcid Lesondra Cañete, Janet Lumutan Vergara, Mera Panerio, Sumagang, Lezel Diaz Lamoto, Minises, Roy John, Sukalid, Denjon Mar. Og ari na pud ta sa mga comments sa latest na video na niya, latest ni siya ha. Kay basi katong uban nga wala na basahan pero kani latest na video ra nga akong gibasa. Ang karon nga latest na video nga kusog nga mo comment nila ni Apple Dagri, Rosemary Candes Miharis, Raquel Maranyo, JC Boy Luyas, Munit Oracion Godinez, ni Juan Cañete Uzomo, Catherine Ornopia, Jubit Honor, ni Maricel Arellano, Bagtak Bituin, Marlene Intera, ni Rosel Demisilio Vlogs, ni Fundador Charis, ni Lorlen Roda, Fundador Charis yapon, Fundador Charis, Pedro Alfornon, o ni Joseph Olmedo Bigis. Oh, mao ni siya ang latest nga video namo nga ning comment mao ra ni akong gibasa pagkakaron.